Daghang mga establishmento ug mga negosyo ang naglisod karon tungod sa kadaot nga gihatag sa bagyong Odette. Pila ka semana na ang milabay. Apil na dinhi ang industriya sa turismo. Dinhi sa lalawigan sa Sugbo nga usa sa mga nagunang panginabuhian sa mga Sugboanon. Daghang mga resorts ug tourism sites ug destinations nga nabungkag ug nangaguba. Apan dili mawagtangan og paglaom kay mutabang gayud ang opisyalis sa Kapitulyo aron makabangon ang industriya sa turismo. Dili lang kini maoy unang higayon nga nahagba ang industriya sa turismo. Apan sa panahon sa COVID pandemic, nakabangon pagbalik ang industriya tungod sa paningkamot ni Gobernador Gwen Garcia. Bisan pa man og dili pa kini 100%, pinaagi sa Enhanced Countryside Development kon ECD nga programa sa Kapitulyo. Matabangan gihapon ang industriya sa turismo. Nakahukom si Gobernador Garcia nga dili na limitado sa mga mag-uuma og mananagat ang maong programa kay iya kining palapdan karon. Iapil ang tourism industry. Pinaagi sa ECD makakuha og loan sa mga government banks sa mubo ra kaayo nga interes. Mahimo nang makaloan ang resort owners sa tulo ka government banks nga gilangkuban sa Land Bank of the Philippines, Veterans Bank, and Development Bank of the Philippines. Matud ni Garcia nga kasabot kaayo siya nga nanginahanglan og pinansyal nga tabang ang mga resort owners ug operators alang sa ilang mga rehabilitasyon. Gipasalig sa gobernador nga paningkamutan gayud niya nga matabangan ang sektor sa turismo tungod kay dako kaayo kini og natampo sa paglambo sa ekonomiya sa probinsya. Your businesses, those are private businesses. I don't know how I could possibly explain to COA kung muhatag ko ninyo og tabang when there are still so many nga nagkinahanglan og tabang sa ilang kaugalingon nga panimalay. But what I can do is to include you in the ECD program. Katong ECD program para sa atong farmers ug mga fisher folks, dili to kay ilang gihatag ang kwarta. Utang to. Loan. Financing opportunity no nga inyong ma-avail of at very reasonable interest rates. Sa mga resort owners o operators nga naapektuhan o gusto nga mo loan, kinahanglan nga ilaon ng sutaon kung pila ang danyos sa ilang mga establishmento nga gibilin sa bagyo, aron mahibaw-an kung pila ang kantidad nga ilang mahimo nga utangon sa bangko. Ang importante lang ani nga makaibaw mo og unsay gamitan sa kwarta nga inyong waman sa bangko. So ang inyong buhaton ra sayon ra gyud kaayo. Unsa may gikinahanglan? Kini ra yung atop ma'am o kining mga 5 ka rooms. Estimate dayon, daghan mamong amigong engineer, architect, maka-estimate na sila. Anyway, kung ang inyong nabuhat overestimated gani, i-adjust na sa technical working group. Ang ato lang nga makabuhat lang mo aron mi makatabang og dali. Sugod karong adlaw Enero 5 hangtod sa Enero 20 ang pagdawat sa aplikasyon ug sutaon usab kini sa Technical Working Group sa Kapitulyo aron masiguro nga accredited sila sa Department of Tourism ug adunay Certificate of Compliance. Please sa atong mga mayors, atong paninguhaon nga ma-accredit tanan ang atong mga resorts ug hotels kay bawal gyud sa IATF ang resort mo operate kung wala siya DOT accreditation. O sa probinsya sa Cebu, gibawal ni Governor ang resort mo operate kung walay DOT accreditation o walay provincial COC. Protection ni nato kay ngano atong itaas ang standards sa atong mga resorts o mga hotels. Gipasalig sa mga bangko nga ilang paninguhaon nga paspas ang pag-approve sa loan ug ang pag-release sa gikinahanglan nga kwarta. Matud ni Ophelia Oliva, Vice Presidente sa Veterans Bank, maghimo sila og Supplemental Memorandum of Agreement aron mapalapdan ang ilang kasabutan sa ECD, diin maapil na ang mga resort, restaurants ug ubang tourism-related nga mga establishmento. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.